Guys, mo ni ang cemetery sa Loon, Bohol. Mao ni ang pinaka dako nga sementeryo sa lungsod sa Bohol, mao ang Loon Cemetery. Kung magisgot ta og kinadak-an jud nga sementeryo, mao ni ikaduhang kinadak-an. Ang kinadak-an mao gyud ang Dampas Cemetery Tagbilaran. O magisgot ta sa lungsod-lungsod, kini gyud may kinadak-ang sementeryo sa Tibok Bohol, ang lungsod sa Loon, Bohol. Mao ni kinadak-an, tanawa kita pa na dito dapit sa Kamunangan, abot ito sa dapit diri sa Kapupudan. Kasi katulungan sa sementeryo. Mao ni pinakadako jud og magisgot tag lungsod lang hisgutan kini mo'y kinadak-an. Kansila na.